Kining adultery, mao ni ang number one na kontra sa kaminyoon. Nga tungod ni ining adultery nga atong labanan, na himong legal ang divorce. Nahimo sang legal ang abortion sa kasagaran sa mga nasod tungod kay mag-adultery, mamabdos man wa ang damha niya, wa sa timing, mahibaw-an unya nga ang amahan kabit di ay, i-abort na lang niya. Kining kuan, kining adultery nga naa sa atong Ten Commandments, tanan gid ni nga sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo maoy ni cover ba kanang "You shall not commit adultery." Ni cover na siya sa tanang sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo, sama sa homosexual activities, premarital sex, ana. Mao na nga dako kay nig scope nya. Si Kristo mihatag nato karon og mga kining explanation asa gyud abot ning adultery. Dili ra di ay ang adultery sa words and actions, hasta di ay sa huna-huna. Kay kung words and actions, murag kasagaran exempted ming mga pari kay di man kay may musulti ana. Pero kung moabot na sa hunahuna, murag number one tingali mi awa. O na sa hunahuna, ngano man kay kining atong hunahuna mao ni ang sinugdanan nga puy-an sa yawa. Ngilingian na imong tupad, ina, kumusta imong hunahuna? Way yawa? Ano ba hunahuna nimo ba? Ay usahay buotan kay tagnaong, pero yawanon kay tag hunahuna. Kana ding moingon tang bad thoughts o evil thoughts. Nya kani siyang maong hunahuna nga dautan, equivalent ra diay na siya sa actual nga buhat. Muna kanang uban moingon, "Wa man ko magpatay, padre." Pero siyang hunahuna gasige ingon, "May ratag matay kay, may ratag matay ka." Ana, awa na, nakapatay na ka ana. Mao ra sa nang divorce. Mao na nga si Kristo gi-emphasize gid niya. Na karon, kanus-a man i-allow sa Ginoo ang pagpakigbulag? Sa balaod ni Moises, tungod sa ilang hard-headedness niya, ang mga bana man sa una mo'y authority, basta musuwat ang bana og sulat pagpakigbulag, buwag na sila. Pero si Kristo naghisgot og gawas kon nagluib ang asawa. Na nagluib. Pero wa sa gibutan gawas kung nagluib ang bana. Alkansim ning asawa ni. Pero kanisang pagsulti ni Kristo sa pagluib, dako sa ni siyang scope. Mao ni ang gi-estudyuhan karon sa simbahan kay mura magug usahay naa man sa tay annulment dinhi sa simbahan niya, kanang mura bag gibrand ba nga nitugot di ay og divorce ang simbahan ana. Doon na ni siya'y deeper meaning. Naa ni uban karong translation sa Bible nga niingon, "Unless the marriage is unlawful." Mao na siya tinuod nga gibasihan sa simbahan nga dunay mga kaminyoon nga dili valid, dili balido tungod kay dunay presence sa gitawag nato nas in English og impediment, kana bang makapugong, makababag sa lunsay og tininuod nga pag-uyon. Ug unsa man ni ang gauna gid? Number one, psychological incapacity, kana bang mga tao nga di gyud sa ilang hunahuna ba, di gyud makatuman sa obligasyon og mga buluhaton sa kaminyoon, sama anang nalulong sa bisyo sa drugs. Ang drug addict, di naman gina nimo matudloan nya og mao nay magminyo, automatic invalid ang marriage, labi na gyud og maproven nga nadaot ang iyang utok sa drugs. Nasa mga tao nga kanang bipolar ba nga grabe nga bipolar nga karon. Mao niyang isulti, sunod lain na sad. Incapacity gyapon na. Ngano man? Tungod kay karon yes siya, kaugma muno naman sad na, jadi mana niya mapugngan. Oh, kana sunod kaning limbong, kanang deceit, kana bang mamakak ang laki nga ikaw ra gyud o diya, wa jud kay laing babae, wa gyud nya doon na din napaanakan nya, gisulti na niya nya ang babae nakaminyo niya, nagsige ang babae, "Basta ha, tinuod ka ha, nga ako ra gyud." O lagi, sus, wa ka mosalig aning kaanis nako. Unya inig ka minyo na mahibaw-an nga naa day anak dito lain. Wa, deceit na siya. Mao na nga ma-invalid pud na. Napay daghan og kanang mapugos, tawag ko na tog shotgun unsa na marriage, kana bang moingnon gidikanan ba dong kaila biya ka di among kaliwat. Unya ang laki na sipyat ra gyud ba kay dito ra gyud tos diskuhan niya natukhang kay nadaot sa kanang disco-disco niya, angkas-angkas des motor kadlaw ng dako pag humas disco anang tinukhangay dito sa gunuyan. Unya namabdos man, wa ko'y gusto ang laki na ingnon des gidikanan, "Dong, kay bawa biya kag kinsa ning imong gi kuan kabangga." Sus, pakasli gina di gani kay bawa na kag unsay mahitabo nimo, mapugos og pakasal. Kana gitawag sa na siya og out of fear. Wa gyapon na invalid gyapon. Mao na i-declare sa simbahan. Pero ang divorce lahi. Valid ang marriage unya wa naman magkasinabot, pag abot sa panahon, gihimong invalid ang valid. Mao na siya divorce. Pero bisan pa man unsay rason, ang sa Ginoo ang concentration niya mao ang sala. Ingon siya, kung imo ning buwagan, basig ikay makaingon nga makasa na ni hinuon siya kay magminyo niya niglain, di makasa. Nya katusang mga sawa niya, makasa na sad, mamultiply ang sala. Nya ikaw sad nga nakigbuwag, nga sawas kag lain, nasala na sad. Katusang nakigminyo nimo, nakasaha na pud to. Ang inyong mga anak nga nagmahay-mahay, nganong gibiyaan sila, nganong wa nay nag-care nilang ginikanan, masuko na sad to, sala na sad, mamultiply ang sala. Mura bag kana bang tumor ba nga inigbuak nimo, masa na inig biopsy, mo spread na yung virus, mo og stage 4. Ako mo na. Nya unsa may gusto ninyo, divorce o sala? Ah, di. Sayop ko pagpangutana da. Unsa may gusto ninyo nga why divorce o sala? Nganaw eh. Unsay gusto ninyo? Why divorce o sala? Why divorce? Bahala nag mga wingig ng imong naong. Oh, kulatahon ka. Sa unang pagbasa, si Elias nakaingos, "Ginoo Lord, ikaw biagi akong gialagaran. Pero ang tanang tao karon sa Israel ni kontra na nimo. Ang tanan nimo mga propeta nga kauban nako ilang gipamatay. Ako na lang usa na hibilin. Ila sa kong gustong patyon." Dunay panahon sa kaminyoon nga murag ikaw na lang usa ang naningkamot nga magpabilin nga lig-on ang inyong kaminyoon. Di ba na na, "Sus, Father, lisod kaayo. Ako na lang nag-effort gyud to save our marriage. Wa na ginay pakialam ng yawaan na." Nya unsa man? Mopadayon o dili? Tubag. Kana bang ikaw na lang gyud, murag ikaw na lang gyud naghunahuna nga "I will save this marriage." Unya ang uban, ang imong bana or ang imong asawa, tuwa pa tuyang las yang bisyo, wa na gyud pakialam. Unsa man? Padayon, dili? Si Elias mo aksyon na sa untag give up. Ingon din Ginoo, "Hoy, ay pagtago diha, ay pagmukmok diha. Kanaog ngadtos katawhan. Kanaog ngadto." Nya ingon dayon, "Unsa may akong buhaton?" "Sunda lang ko." Sa ato pa, ang Ginoo mao'y nagbuot unsay buhaton. Siya dihugi ni si Kuan aron mahimong hari sa Syria, dihugi ni si Kuan aron mahimong hari sa Israel, dihugi ni si Kuan aron mahimong propeta. Ang Ginoo na aday say solusyon. Mao na ang gusto sa Ginoo, bisag mura na lag ikaw maoy naas kaminyo o ninyo nga nag-effort, do not give up. Mao nang duna tay panultihon sa or panaad sa kaminyoon na kita naman. Kamo ba, naa moy panaad sa kaminyoon? Anong maapil man ko, di ba, kani slip of the tongue, no? Kanang kamo, naa moy panaad sa kaminyoon nga nag-ingon sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. O, di ba? Panahon sa kalipay, siguro man jud kung kuyog na nimo imong bana or imong asawa. Pero inig abot sa kasakit, di na na mo kuyog nimo. Kasagaran, kinsa may kuyog nimo? Ang Ginoo. Don't worry, ang Ginoo mo'y kuyog nimo. Panahon sa kahamugaway ay kuyog gina nimo. Og daghan kag kwarta, kuyog gina, mura gina siyag alimatok, magsige ginag sikit nimo. Tan-awag wa nay kwarta, mobuwag na nimo. Kinsa may kuyog nimo sa kapitos? Ang Ginoo. Blessed are you who are poor. Ah, di ba? Sa panahon nga may kaglawas, healthy kayo ka, nindot kay mong relasyon, tan-awag masakit ka, di ba, usahay, singhaga na lang ka, biya-biyaan na ka, no? Asawa paralyzed, niya ang bana 28 anyos pa, niya ang asawa 27 na paralyzed, oy, kusog pa kay nag activity, nga to ang may dili paralyzed, silingan, hugot pa kay gangay, ari gyud ka aring nahiwi ng baba, nagaana na dire. Sige na lang kag limpyo, ana, to say humot dito. Anya, unsa may imong buhaton? Og nasakit na ka, nya biya-biyaan pa gyud ka. Ayaw pagbahay, ang Ginoo kuyog nimo. I was sick and you care for me. Ah, di ba? Ano, wa man mo motuo sa akong explanation. Basabot eh, Ginoo, ayaw paghimog desisyon nga makapahimuwag nimo nako, bisan na lang sa imong hunahuna, ayaw buwag nako. Kita maoy dili mag-divorce. Nya kung ang Ginoo uban kanato, ang tanan mahimo. If God is with us, who can be against us? If God is with us, nothing is impossible. Di ba? Mao na kini bitarong atong kahimtang, daghan na kayong krisis sa kalibutan, daghan na kayong mga kuyaw nga mga predictions tungod aning gubat, tungod aning global warming, tungod aning mga virus, daghan kayo. Dili nato matugkad, dili na nato ma sana masulbad sa ato lang kaugalingong paningkamot. Unsa may buhaton nato karon? Balik kita sa Ginoo. Balik Ginoo. Ingnang Ginoo, Lord, kuyog ta. Tudloi ko unsay angay buhaton. Ano? Nya inig abot na ni anang maong conviction, unsa may mahitabo? Ang Ginoo mo'y mopakita sa iyang gahom. Kini bitang ato dinhing mga projects, dagko-dagko naman ni, pero naa pa man kitay dakong project, sige man jud kog baligyag slot. Lord, gamay ra manghalin ang Ginoo, mao ni buhata na pag fasting. Luhod-luhod diha nga iampo nang wa manghatag para manghatag. Ha. Ako abitaw sa Lord, no. Ana. Oh, ampo-ampo sa ko para sa mga wa manghatag nga manghatag na unta. Nay mga anhi dinhi, Paderoy, makonsensya masad tanang imong gisulti. Naku, ayaw ka konsensya, kinahanglan malipayon kang muhatag, dili kay murag na konsensya, kay ug wa nay mo pa konsensya nimo di sadto pa di na ka muhatag. Oh, ana. Gahapon nahalina na sad tag 165 ka slots. Oh, di ba? Pakpak na. Atong total halin mitungtong na sa 7,000, 7,021 slots na. O di ba nindot kayo? Nya ako man tong gisugdag ihap sugod atong mga Martes. Ang katong muhatag sugod Martes, ako tong iphon nga murag inyo tong pahalipay sa akong pagkapari. nga mosaulog nako sa akong 18th year karong June 22. So gikan atong Martes hangtod June 22, o Miyerkules diay. Sugod Miyerkules hangtod June 22, akong iphuna nga inyo nang pahalipay nako. Di man ko mo gasto. So akong iphon nanay 297 ka slots nga inyong pahalipay nako. Oh, di salamat kayo. Malangit na mo ani. Labi na gyud mahimo ning 18,000 ka slots ang mahalin inig ka abot 22 pastilan. Mura gyud mo pwede na mo mga matay tanan. Ngano man, tungod kay dako ng timaan nga nakighiusa kas Ginoo. Og kitang tanan mamalit kita aning slot kay ako mopalit man sad ko ani, ako man sang suwayan og 18 ka slots akong paliton hangtod karong 22. Nga 5 pa man to akong napalit. Basin pa diay na ay mosunod aning mapalit gihapon. Di ato ning suwayan. Unya, unsa may mahitabo? Dunay nindot nga buhaton ang Ginoo taliwa sa bati nga sitwasyon. Si Elias giilisa ni Eliseo og si Eliseo mao nay nakapalambo og balik sa nasod sa Israel. Unya ang pagkabati pagyud kaayo, giilisa na sad og bag-ong propeta og hari nga mao si Kristo, og si Kristo na maoy mi pakuyanap sa tibuok kalibutan unsaon paghigugma ang Ginoo. Niabot na dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Layo ra man kay to Jerusalem. Kamo gitingin kinsa may nakaadto niyo Jerusalem be? Taas ang kamot. Wala pa. Nay duha. Ako nakaadto na sad ko didto. Tulo ra mi kabuok. Pero ang pagtuo, dugay na kay niabot dinhi. Pila na ni katuig dinhi Liloan niabot ang pagtuo? 500 years na. Di ba? Sa ato pa, ang Ginoo na mo itong kuyog, bisan pag imposible, mahimong posible. Muna sa kaminyoon sad, siguro gyud nga ang imong kuyog Ginoo, dili lang ang imong asawa, di lang ang imong bana. Napayuban mo ingon nga, "Sus, di pa lang tungod sa mga anak, pader." Oh, ang anak na nimo mo'y rason nganong mopuyo ka. "I don't have any reason to remain in our marriage kay wa na gyud ko'y rason, wa sad mi anak. Unya, bana sad nako, sigihan lang kog bunog, wa na gyud ko'y rason." Ang dako dihang rason, kuyog nimong Ginoo. Mao na pinakadakong rason. Wa na jud ko'y rason nga mo serve pa ko di simbahan kay sigihan lang kog kasaba sa pari, iwali pa gyud ko. Ang dakong rason nga mopabilin ka haron atakihon as kasing-kasing ang pari sa kalagot. Oh, anong ngano ikaw man mo biya nga ang pari come and go man na siya, ikaw parishioner man ka diya. Sunga-sunga ng pari, tanaw na tog mo patay ba gyud. Tanawa, di ba? Ang pari mo'y magpabalhin. Yun, Bishop, ibalhin lang ko, eh, makapatay niya ko aning animal dako ano man gining sige ko. Ingon sang bishop, "Ay, ka-animal gining pari ah. Ato na lang ning ibalhin." Oh, ana. Oh, di mauli ana ka. Pero bitaw eh, ang kuyog nat o kung ang Ginoo kuyog nato, ang magpatigbabaw sa tong kasing-kasing mao gyud ang gugma. Nya kung kita mahigugma, ang tanan natong adlaw o tibuok natong kinabuhi puno gyud sa kalipay kay ang gugma mo resulta, mo bunga gid na og kalipay. Muna muhunong na gitag higugma sama dihas kaminyoon, wa na gyud kalipay nga moabot sa atong kinabuhi. Matud pang Kristo, itambog ka sa impyerno, ang lugar nga wa na gyud kalipay. Pila ka kabuok ron balay nga mura nag impyerno ang ilang paminaw, no? Tungod kay mihunong sa paghigugma. Manindog na tang mga mahigugmaon.